Maayong buntag mga higala, mga igsoon. Ako di ay magpaila si Nehemia The Great Vlogs. Nako karon sa magapahayag sa pulong sa Ginoo. Nagaingon diri sa atong pagtun-an mga higala, mga igsoon na diri sa mga unsaon pagpaila sa imong kinabuhi. Nagaingon diri sa ang maayong balita. Walay maayong balita mga higala kundi ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao kini ang maayong balita bahin ni Kristo. Adunay mga benepisyo nga atong madawat gikan sa Ginoo nga nagaingon diri mga benepisyo sa maayong balita sa gingharian. Number 1, kapasayloan sa mga sala. Number 2, kalinaw sa panghunahuna. Number 3, kaayuhan sa mga sakit o balatian. Number 4, restorasyon sa pamilya. Number 5, paglaom. Number 6, kalipay. Gusto sa Dios nga hatagan kaniya og kalampusan, kadaugan, ug pagkamabungahon. Ato nito kiun mga higala, nagaingon siya diri. Ang Dios maoy katubagan sa atong mga problema. Ug karon akong idala kaninyo nga mao kini siya ang unang lakang no sa kaluwasan, paghinulsol. Hinulsuli ang imong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Naa sa Mateo 4:17, paghinulsol. Nag-ingon no? Pamaagi sa panghunahuna o pagtalikod sa atong mga sala sa unang ginabuhat, pas. No? O sa karon nga naanata sa kang Kristo, so magmaampingon kita nga dili kita magpatuyang nining kalibutan na. No, pag hinulsol o 180 degrees ang pagtalikod no sa atong mga sala. So sa dili pa moampo ko para nimo og sunda ang akong mga pag-ampo. Anion nga pag-ampo? Sunda. Amahan namo nga Dios naa sa langit, pagdaygon namo imong ngalan, sibahon ka namo, moabot ang imong gingharian ug matuman imong kabubuton. Ginha sa langit maingon sa yuta. Ginoo, pasaylo ako sa akong tanang mga sala. Pasaylo ako sa tanan akong hunahuna. Pasaylo ako sa tanan akong nabuhat. Wala ka nahimuot niini. Ginoo, isulat ang akong pangalan diha sa libro sa kinabuhi. Ginoo, pasaylo ako sa tanan akong mga kalapasan. Bisan pa man nga karon Ginoo, giimbitar ko ikaw. Ablihan ako ang akong kasing-kasing na ikaw akong pasudlon o walay lain, ikaw nga si Jesucristo, ang Dios nako nga buhi nga akong gialagaran. In Jesus mighty name. Amen. So ingana lang kasimple mga higala. Unsa ang atong unang lakang nga pagabuhaton? Sumuot sa maghinulsol sa atong mga sala, sa atong nabuhat, sa atong hunahuna, sa atong tanan nga wala mahimot ang Ginoo sa atong kinabuhi. So ato nang hinulsulan mga higala. No? Ato nang hinulsulan. Og dili na nato buhaton pagbalik. Pag-andam sa dalan ni Jesus. No? Diha sa atong basahon diri sa Marcos. Unsa ang pag-andam sa dalan ni Jesus? Diri sa Marcos 1
1:11 nag-ingon siya, mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo nga anak sa Dios. Nagsugod kini sa dihang natuman ang panagna ni propeta Isayas. Kaniadto pa gisulat ni Isayas ang gisulat sa Dios mahitungod sa iyang anak. Kini nagaingon, ipadala ko ang akong tigbalita una kanimo aron sa pag-andam sa imong agianan. Kini nga tigbalita mao ang magwalig makusog sa kamingawan. Mag-ingon siya sa mga tao, andama ninyo ang agianan alang sa Ginoo. Tulira ang dalan nga iyang pag-aagian. Natuman kini sa pag-abot ni Juan nga tigbautismo. Didto sa kamingawan daghan ang mga tao nga miadto kaniya gikan sa tanang lungsod sa Judea. Og daghan gayud ang gikan sa Jerusalem. Nagwali si Juan kanila nga nag-ingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala og pagpabautismo kamo ug ang Dios mo pasaylo kaninyo. Gisugid nila ang ilang mga sala o gibautismuhan niya sila dito sa suba sa Jordan. Ang biste ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo ug ang iyang bakos panit, ang iyang pagkaon dulon og dugos. Mao kini ang iyang gisangyaw kay moabot sunod kanako nga mas gamhanan pa kay kanako ug dili gani ako takos nga mahimong iyang sulugoon. Nag-ingon pagayod siya, ako nagabautismo kaninyo sa tubig apan siya magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo. Natong panahon na miabot si Jesus gikan sa Nazaret nga sakop sa probinsya sa Galilea og nagpabautismo siya kang Juan suba sa Jordan. Pagkawas ni Jesus sa tubig nakita dayon niya nga naabri ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sama sa salampati og may tingog nga nadungog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang akong hinigugma nga anak, nalipay gayud ako kanimo. Diha gipaadto siya sa Espiritu Santo sa kamingawan. Dito gitintal siya ni Satanas sulod sa 40 ka adlaw. May mabangis nga mga mananap dito apan gialagaran siya sa mga anghel. So anay ta mga higala, mga igsuon. Unsa di ay ang unang laka nga kita makaduol sa Dios? Paghinulsol. Human sa paghinulsol og talikdan ang mga sala 180 degrees sa atong pagtalikod sa atong mga sala. Og maampingon kita, human ni ana maampingon kita og kanang pagpabautismo. Si Jesus Christ siya ang una kay nganuman nga gitawag siya ingon siya ang ehemplo, no? Siya ang ehemplo si Jesus Christ para masunod sa katawhan nga karon nga nangalagad og Dios. Kinahanglan usab magpabautismo kay si Jesus Christ gibautismohan ni Juan. Gitawag siya ingon ato na basa nga si Prophet Isaias nagdeclare siya nga naay usa ka tao nga mag-andam sa dalan sa Dios sa dili pa matawo si Kristo nga mao na siya si Juan magbubunyag. So Juan Bautista kana siya. So moto nga nagpabautismo si Jesus, sunod si Juan ang naguna pagkatao niya, sunod si Jesus. Dayon nagpabautismo si Jesus, ingon si Juan, dili ako takos gani sa paghubad sa imong sandalyas, dili ako angay nga mo bautismo kanimo, pero unsay ingon si Ginoo, buhata lang kini para matuman ang naa sa balaang kasulatan, ginatagna na daan, no? Deklarahan na. So salamat kay si Ginoo nga nagmasinugtanon po si Juan. Kini si Juan dito ni siya nagdako sa kamingawan. Unsa iyang sulot, panit og ang iyang pagkaon dulon og dugos. So wala ni siya ni kaon og kanon, no? Wala ni siya ni kaon og kanon, wala siya nag-inom og bino. Wala. Naagin na siya man ang iyang pagkaon. Nya dayon sunod si Jesus Christ. Si Jesus Christ nagpabautismo dito sa suba sa Jordan. Mao kanay ato ang ehemplo ngano nga musunod kita kaniya. So kinsa man ang mga taong nang sumusunod kaniya
mao ka to nagpabautismo, no? Gilubong kita uban kaniya, no? Nagitawag sig ingon nga sa atong mga kinabuhi, musunod gid ta sa Ginoo. Unsa man ang yapak sa Dios, unsa man siya dinhi sa kalibutan, mao sad siya atong sundon. Walay lain atong sundon mga higala. No, kanang pagpabautismo mao na siya deal, big deal, no? Nga ginabalibaran sa kasagaran. Kay ngano kuno mabalhin lang reliyon, dili oy. Dili mabalhin imong relihiyon mga higala, kun dili mas imo pang mapatidluman ang imong relasyon sa Dios. Mas imo pang maila ang Ginoo. Kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi, no? Nga gitawag sig ingon sa atong kinabuhi nga mga lagad gyud ta og tarong, no? Ato pang seryosohon nato. Unsa man ka seryoso ang Dios nga nagtawag kanimo kanako o kanatong tanan. Giunsa man pagseryoso sa Dios. Ang Dios wala nagtiaw-tiaw sa pagtawag kanimo kanako o kanatong tanan. Kita tanan ginatawag, no? Pero warning, jutay ra ang nakatoltol niini. Glory to God. Muna nga sa atong kinabuhi nga nakatultol ta niini ug ato kining ampingan, no? Kay kita pinili sa Dios. Pinili kita sa Dios aron mga lagad ngadto kaniya. Gibuhi ta nining kalibutana aron mga lagad kaniya nga malipayon, no? Dili masulobon. Moabot na gani ang mga kasakitan, tuaw ta sa Dios. Lord, moabot gani ang mga kasakitan sa akong kinabuhi, lig-una ko. Lig-una ko Ginoo. Kay ngano man si Jesus Christ dito pagkahuman niya og bautismo, nagpuasa siya 40 days and 40 nights. Siya ang nagauna. Ano man, ginasulayan siya dito ni Satanas. Dito sa Kamingawan, wilderness. So, nag-inusara. Moabot gani mga higala nga, feel nimo nga ikaw mag-inusara, ayog kalimti na ang Ginoo. Kay ang Dios, wala. Grabeng pagtintal sa iya sa yawa dito. No? Gitintal siya sa yawa. Ingon, kun anak ka man sa Dios himo ang pan kini mga bato. Sa panahon ato mga higala, gigutom to ang Ginoo. No, gigutom to siya nga to nga time. Ngano man nagkatawang tao ba si Jesus? No? Nibaba siya dinhi sa kalibutan aron pag feel unsa jud ang tao. No? Unsa gid ang tao, Dios siya. No? Pinibaba siya dinhi sa kalibutan para pagtubos mo ni wala masayri sa ni Satanas. No? Kasi Satanas biya, no? Si Lucifer binuhat bina sa Ginoo. Pero ni traidor siya. Manghinaot lang ta mga higala, mga isuon nga kinahanglan nga kita dili ta mo traidor. No, sa usa sa 12 ka disipulo adunay traidor. Di traidor siya sa Ginoo. No? Gitawag siya ingon ba nga adunay usa nga ni traidor nga mao si Judas. Gibaligya niya ang Ginoo. No? Gibaligya niya ang Dios. Tungod sa unsa man pilak, no? Kini atong gibuhat mga higala, wala ta nagbuhat nga aron maunsa ta kun dili gibuhat ni nato para sa Ginoo. Gibuhat ni nako para malipay ang Ginoo sa kong kinabuhi. Nga daghan ang makabati sa iyang pulong, nga unsa ang ato ang pakadak-an nining kalibutana. Nganong gibuhat ta nganong gibuhi ta nining kalibutana para mga lagad og Ginoo. Wala ti gibuhi na ning kalibutan aron magdayan mag-chill lang, magunsa lang, murag wala lang, no? Kundi mga lagad kita og buhi nga Dios, nga mao si Kristo, nga magdala Amahan, Anak, Espiritu usara, no? Nga gitawag bag ingon nga ingon sa Filipe, nga arita kang Filipe, ingon nga magtutudlo kung makakita lang ko sa man ego na, no? Ningon na yun si ang Ginoo nga si Kristo. Uy, Filipe, kadugay na natong nag-uban-uban walang gyapon kakita sa amahan. Ang amahan ani aka nako. Tuohi, no? Tuohi, ang amahan ani aka nako. Ug dili ka mo tuo ka nako. Tanawa akong tanawa ang mga buhat, no? Iyang gahom. No, iyang gahom. No. So salamat kay sa Ginoo ni ana nga. Tagang kitag wisdom sa Dios aron sa pagsabot ni ini.
Kay walay laing makapahubad o makapakuan sa atong kinabuhi, no? Aron kita magkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo. Unsa na ang tanon natong mga plano mga higala ato na ipanangin sa Ginoo, no? So mo na nga time sa atong kinabuhi nga kita mga lagad og Dios magmatinud-anon unsa ka sincero ang Ginoo sa atong kinabuhi sa pagtawag niya kanato. Ato sa siyang seryosohon, no? Unsa man ka seryoso ka higala nga nangalagad og Ginoo. Ato pang patidluman kung aduna na kay relasyon sa Dios, patidlumi pa. No? Ato pa yung patidluman, ako sa pasang patidluman ako pangalagad sa Ginoo. Kani mga higala, wala gi isimtid sa pulong sa Dios. Kita tanan ni ini. Ang importante lang mo submita ug andam ta sa pagpatudlo sa pulong sa Ginoo. Andam lang ta mo submit sa pulong sa Dios. Kay unsay giingon sa Juan 1:1, sa sinugdan mo ng pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So kung kanunay ka nagabasa sa Biblia ug kanunay nimo siya nga kanunay ka nakikistorya sa Dios ug ang Dios nakikistorya kanimo, ano man kay ang pulong Dios. So mao ni mohatod sa tuag ngadto sa walay katapusan, kalipay ngadto sa Ginoo. Ano man kay maura ni dalan, maura ni siya ang kamatuoran, maura ni siya ang dalan padulong sa iyang gingharian. Niingon siya no, ako ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa man gawas kung pinagi kanako. Panagi sa Ginoo nga mao si Kristo. Sumuagi kita sa Ginoo. Mao si Kristo. No? Moagi kita mga higala. Nga mao na siya nga kinahanglan i-aplikar nato sa atong kinabuhi. Unya dayon una pag-aplikar sa atong kinabuhi sa pulong sa Ginoo og panghuna-huna nga mausab ang atong panghuna-huna kanunay ipabag-o kanunay atong hunahuna ug ay katulo nga kinahanglan nga bag-o na ta atong hunahuna bag-o na ta human ta naghinulsol human ta nagpabautismo dayon gihukas na nato ang atong daang pagkatao, no? Simbolo ka na ang pagbabautismo, bag-o na tang binuhat. Giunlod ta, kay gilubong na to atong mga buhat, o bag-o na ta gihukas na nato atong daang pagkatao, o bag-o na tang pagkatao. Ang daang mga butang, nangagi na. Ang bag-o mga butang niabot na. So, nag-iyon siya sa Marcos 1:2. Nagsugod kini sumala sa gisulat ni propeta Isaias. Aniya ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo aron andamon niya ang imong agian. Paghinulsol. Sumuto siya no sa Marcos 1:5 ang tanang tao sa lalawigan sa Judea ug sa syudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. So isugid nato atong mga sala adto sa Ginoo ha. Dili ngadto sa tao. Kay kanang tao nga walay laing makapasaylo sa atong mga sala mga higala, ang Ginoo lang. Ang Ginoo lang gyud mo'y makapasaylo sa atong mga sala, walay lain mao si Kristo. Adto nato isugid sa Ginoo, Lord, pasaylo ako sa tanan akong mga sala. Ayaw isugid dito sa tao, ngano makasala man pud na siya. No? Ayaw. Adto dito isugid sa Ginoo. Ano man, pwede kaniyang ipanabi ka. Ano ya? Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala, sa una-una utalikda na tanan. Mga sala, dili na magbuhat. Dili na magbuhat. Unya, ayaw isugid dito sa nagpaka-aron ingnon nga angay sugiranan. Ayaw dito isugid. Kung dili direct sa Ginoo. Direct sunod sa imong kwarto pagampo dito. Kung nabugatan ka sa imong problema sa tanan imong gibuhat nga wala man nahimuot ang Ginoo niini. Isugid dito ka sa kwarto. Ampo ka dito, Lord. Pasaylo ako sa tanan akong mga sala. Ayaw isugid dito sa nagpaka-aron ingnon ba nga adto isugid dito. Ayaw dito isugid. Kung dili dito sulod sa kwarto. Aron magsugid ka dito sa Ginoo. Lord, pasaylo ako sa tanan akong kalapasan. No? Pag-cry out dito. Wala man na nag-ingon diri sa
Sa unang panahon, na ang mga pare sa unang panahon, gitawag sigon nga si Aaron, sila si kisa pa tong mga pare si Eli, gitawag sig ingon ba nga kato gitahasan to sila sa Ginoo sa unang nga panahon. Sila ang mga tubang didto ana maghalad og mga mananap aron mapasaylo once a year, no, magsugid dito sa mga sala inana. Ato sila ug ang pangulong pare musulod dito sa gitawag siya Holy of Holies, maghala na yun dito og mananap. Pero karon wala na kay nana si Kristo na. Ikaw ug ako kitang tanan gihalad niya yang kagalingon dito sa krus sa Kalbaryo aron pagpasiguli sa atong mga sala, no, kay wala nakasala na sa Roma 3:23 sanglit nakasala ang tanan ug kabisan si maya sa Dios. Uduol ta kaniya ato isugid aron madugtong pagbalik tong relasyon sa Dios. Once gani mapakasala ang tao, mga higala, mga kaigsuonan, nahamulag siya sa presensya sa Ginoo, no? Munang manumbalik kid ang atong relasyon to kaniya. Kita maning kamo tag panumbalik nato kaniya. Muduol ta sa Ginoo, no? Nung sa giingon diri sa Jeremiah 33:3, nung sa giingon niya ang pulong sa Dios nag-ingon sa Jeremiah 33:3, ingon siya, panawag ka nako og tubagon ko ikaw, ipadayag ko kanimo ang katingalan og sikretong mga butang nga wala mo masayre. Hallelujah. No? Mutawag ta sa Ginoo aron unsa man giingon dire. Mutawag ta sa Ginoo aron panawag ka nako kay tubagon ko ikaw, ipadayag ko kanimo ang katingalahan og sikretong mga butang nga wala mo pamasayre. So, ang sikreto nga mga butang kung suod ka sa Ginoo, kuan gyud na ipahayag na kanimo para mahanigan sa mga pag-ampo, no? Unsa jud ka special sa Dios, ato makita mo na nga musangyaw kita, mo share kita sama karon sa akong ginabuhat. Dili man ko makalibot sa tibok kalibutan o sa Pilipinas, pero kani siya mao kini siya ang manuktok sa inyong putahan, sa inyong kasing-kasing aron inyong maablihan og ang iyong kasing-kasing andam sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Ang sa giingon kung kisa kantong nagdawat sa mga sinugo sa Ginoo, sa mga gidawat ninyo ang Dios. Sama karon nanuktok ko sa inyong mga kasing-kasing, ang inyong ablihan, ang inyong dawaton ang pulong sa Ginoo. So, God bless.